Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan og mga higala. Dili nga kabuntagon atong isgutan ang mapulong sa Dios nga makaplagan sa 1:4:23 hangtod 24 nga nagaingon. Apan moabot na ang takna og ania na karon nga ang mga tinuod nga magsisimba mosimba sa Amahan diha sa espiritu og sa kamatuoran. Kaya ang Amahan nangita og ingon niini nga mga magsisimba. Ang Dios Espiritu ug ang mga magsisimba kaniya kinahanglan mosimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Nining adlaw atong isgutan ang kasing-kasing sa tinuod nga pagsimba. Daghan ang nagunaunang ang pagsimba limitado ra sa mga awit, musika o pagtambong sa simbahan matag Domingo o kung naibuluhaton. Apan ang iyang pakighinabi sa babaeng Samaritanhon, ipadayag ni Jesus nga ang tinuod nga pagsimba mas lawom pa kaysa mga ritual o tradisyon. Iyang giusab ang pangutana gikan sa asa magsimba ngadto sa unsaon ug ngano magsimba man. Ang tinuod nga pagsimba dili nakabase sa lugar o pamaagi kundi nagagikan sa kasing-kasing. Ang Dios dili lang nangita og mga awit o relihiyosong magtutuo kundi mga magsisimba nga ang kasing-kasing tinuod nga nakakonekta ngadto kaniya. Busa ang pagsimba usa ka pakigrelasyon dili usa ka pasundayag. Amen. Ang tinuod nga pagsimba nakasentro sa Dios dili sa lugar. Gisulti ni Jesus nga miabot ang panahon nga pagsimba dili ni atong bukira o sa templo. Sa Juan 4:21, iyang gipahayag nga ang pagsimba mulapas sa pisikal nga lugar tungod kay ang Dios nagatinguha og personal nga relasyon sa iyang katawhan. Kini nagpasabot nga ang pagsimba dili limitado sa sulod sa simbahan o sa takna sa oras nga imong gigahin. Sumala sa Roma 12:1, kita gitawag sa paghalad sa atong mga lawas ingon buhi nga halad, balaan o makapahimuot sa Dios. Mao kini ang atong tinuod nga pagsimba. Kung ang pagsimba nakasentro sa Dios o dili sa lugar, ang matagbuhat sa pagtuman sa pagpasakop mahimong halad ngadto kaniya. Ang tinuod nga pagsimba diha sa espiritu, gipasabot ni Jesus nga ang tinuod nga pagsimba kinahanglan buhaton diha sa espiritu. Nagpasabot niya kini nagagikan sa sulod sa atong pagkatao, nga gipalihok uban sa paglihok sa balang espiritu. Ang pagsimba diha sa espiritu dili kini usa ka ritual o emosyonal nga pagpamuhat o pamaagi, kundi usa ka kinasing-kasing nga buhi alang sa Dios. Sumala sa Filipos 3:3 nga nagasimba sa Dios diha sa espiritu, nagahimaya kang Kristo Jesus ug walay pagsalig sa unod. Ang ingon nga pagsimba tinuod mainiton og matinud-anon nagagikan gayud sa atong kasing-kasing nga nagaila og nagasinati sa presensya sa Dios. Dalay ko ng Dios. Unsa man ang tinuod nga pagsimba diha sa kamatuoran? Ang pagsimba kinahanglan usab nga nagagamot sa kamatuoran, sa pulong sa Dios o sa tinuod nga pagkaila kung kinsa siya. Ang pangsimba diha sa kamatuoran nagpasabot nga kita moduol sa Dios sinubay sa iyang kinaiya, dili sumala sa atong gusto. Ang Salmo 145:18 nagaingon nga ang Ginoo duol sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Dili nato matinuod ang pagsimba sa Dios kung ang atong baliwalaon ang iyang pulong, kay ang pulong sa Dios kamatuoran. Og nagaingon siya nga ikinahanglan nato masayran ng kamatuoran ug ang kamatuoran magapahigawas kanato. Kung ang espiritu ug ang kamatuoran maghiusa, ang pagsimba mahimong makapag-us kinabuhi ug makapahimuot sa Dios. Mao nga ang kasing-kasing sa tinuod nga pagsimba dili makita sa gawas nun nga pagpamuhat lamang, kundi sa sulod nga pagtugyan sa kaugalingon. Ang Dios gayon nangita og tinuod nga magsisimba dili perpekto nga mga tao kundi mga kasing-kasing nga andam nga mosunod. Kung kita mo simba diha sa espiritu ug kamatuoran mosulod kita sa katuyuan nganong gilalang kita sa Dios, gibuhat kita sa Dios. Tungod ni ana ang pagsimba dili lang usa ka kalahukan kada Domingo o sa matag panahon nga nay mga panagtigom, kundi mahimong pamaagi sa atong adlaw-adlaw sa pagkinabuhi. Mao kana ang pagsimba. Busa susiha ang imong kasing-kasing karon. Ang imo bang pagsimba nagagikan sa tinuod nga gugma alang sa Dios? O nahimo na lang nga usa ka butang nga kanunay nimo ginabuhat tungod kay ang uban nagabuhat usab sa ingon?
Inumduming ang Dios dili matandog sa panakway lang sa gawas. Ang iyang gipangita mao ang imong kasing-kasing. Bisan asa ka ug bisan unsang panahon sa kinabuhi, mahimo ka nga makasimba sa Dios diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Tuguting ang imong kinabuhi, mahimong mupadayon nga nagaawit ug nagadayeg ngadto kaniya. Dalay ko ng Dios. Magaampok kita. Among amahan nga langit noon, salamat nga ikaw nangita sa tinuod nga magsisimba. Tudluy kami sa pagsimba dili lang pinaagi sa among mga pulong, kundi pinaagi sa among makasing-kasing o kinabuhi. Kuhaa ang tanang mga butang nga pagpag sa tinuod nga pagsimba. Puna kami sa imong balaan nga espiritu o itanom kami pag-ayo sa imong kamaturan, pinaagi sa imong mga pulong. Himuang ang among pagsimba maghatag og himaya, dungog ug kalipay kanimo sa kanunay. Among gihatag ang among kaugalingon diha kanimo, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Ang Diyos magapanalangin ka nato nining adlaw. Dalay ko ng Diyos.